There is an old saying attributed to Abraham Lincoln that says, "The best way to predict your future is to create it." Ang pinakanindot kuno nga paagi sa pagtan-aw sa imong kaugmaon mao ang pagsugod ug buhat niini karon. Mga igsoon, adunay kamatuoran ang maong panultihon. Pananglitan, kung gusto ta nga matigayon ang atong pamilya, puhon. Pananglitan na kung maminyo na ka. Sugdi og pagmugna niini karon. Pagtarong sa imong pag-eskwela, pangita og maayong trabaho, og pagpili og buotang asawa, nga mahimo nimong kauban sa pagbugna og maayong nga pamilya. Usa sa buot natong masayran mao ang atong kaugmaon human sa atong pagpuyo ning kalibutan. Unsa man kahay may tabo nato human sa atong kamatayon? Malangit ba kata o maimpierno? Tingali, daghan nato kung dili mangani kitang tanan, gusto gyud nga malangit. Nankaron, kung gusto ta nga ang langit maoy atong padulngan puhon, kinahanglan ato kining sugdan pagkabot karon. Sugod karon, maninguha ta sa pagpuyo o kinabuhi nga langit nun. Kanang kinabuhi nga dunay Ginoo, may panahon sa pag-ampo o pagsimba. Kanang kinabuhi nga kamaong makig-ingon-ingon, adunay maayong relasyon sa mga silingan. Kanang kinabuhi nga adunay pagsinabtanay o pagpinasayloay. Kanang kinabuhi nga maghigugmaay o magdinabangay. Kini ang langit nga buot natong kabuton o sugda nato pagmugna karon. Malangit ba di ay tapuhon kun si Satanas mao'y atong gikauban pirmi sa kalibutan karon? Dili jud. Malangit ba di ay tapuhon kun ang atong hunahuna ug binuhatan karon? Iyawanon? Dili jud. Malangit ba di ay tapuhon kun ang kanunay nato isulti, yawa ka, panuway kang buanga ka, mga demonyo mong dagko. Mahinom dumanong ko sa istorya sa tao nga samaan ni ba? Sige pamalikas, niingon siya, mamatay paunta kang yawa ka. Sus, di man day yawa atong tungura, dool niya. Ang yawa ko namiingon, Jesus, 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 Jesus. Ang yawa na nung ako'y nagpang Jesus, no? Mga igsoon, the best way to predict your future is to create it. Kung gusto ta malangit, sugda na nato pagpuyo ang langit karon. Indeed, heaven belongs to those who have heaven in their hearts, who have heaven in their families and homes, in their neighborhood and little communities. Diya sa Ebanghelyo karong adlaw, from the Gospel of St. Luke, chapter 13, verses 22 to 30. Usa ka tawo ang nangutana kang Hesus, "Ginoo, gamay lang ba ang maluwas?" Agi og tubag sa Hesus, "Wala mo ingon nga oo, gamay ra." Wa pud siya moingon, "Dili oy, daghan." Hinoon miingon siya, "Paningkamot kamo nga musulod sa higpit nga pultahan." Para sa Ginoo, ang importante nga pangutana dili ang pila, kundili unsaon. Wala si Jesus moingon nga pipila ra ang maluwas tungod kay dili niya gusto nga madiskurahi kita. Kung gamay ra ang maluwas, makaingon ta sa kaugalingon, "Taghan man kog sala, wala na ko'y pag-asa ani, oy, maimpirno yung ko. Wala na'y kapuslanan ang ako mga paningkamot." Wala sab siya moingon nga daghan ang maluwas tungod kay dili sab siya gusto nga mudako atong ulo ug mag-abuso. Basin moingon niya ta, "Ah, di bali nga makasala ko,
Maluluyon kaayo ang Ginoo, daghan ang maluwas. Oy, pasayloon ra ko niya, inikabot sa adlaw sa paghukom. Mga igsoon, ang tubag ni Jesus, usa ka pagdasig o paghagit. Buhatan ninyo ang tanan nga makasulod sa higpit nga pultahan. Unsa man ang higpit nga pultahan? Diya sa Ebanghelyo ni San Juan, si Jesus miingon, "Ako ang pultahan, ang muagi kanako maluwas." John chapter 10 verse 9. Miingon sab siya, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili muagi kanako." John 14 verse 6. Mga igsoon, kini di ang higpit nga pultahan. Dili usa ka butang, dili usa ka lugar, kun dili usa ka persona, si Jesus mismo. Kung gusto kita nga maluwas, maningkamot kita pagsunod kaniya tungod kay siya mao'y magdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Buhatan ninyo ang tanan nga makasulod sa higpit nga pultahan. Usa ni kapagdasig nato sa pagpasibo sa atong pagkatao ngadto sa pagkatao ni Jesus. Aron kita makasulod sa langit, atong ipahaom ang atong hunahuna ug kasing-kasing sa hunahugna ug kasing-kasing ni Jesus. Apil na niini ang atong batasan ug kinaiya, ang atong mga damgo, tinguha, pangandoy sa kinabuhi. Paningkamot kamo, buhatan ninyo ang tanan. Pinaagi niini gipasabot ni Jesus sa iyang mga tinun-an nga dili gyud sayon ang pagsunod kaniya. Nakinahanglan kini og pagdisiplina og pagsakripisyo sa kaugalingon. Aron maangkon ang kaluwasan, kinahanglan makamao kita nga malimot sa atong kagustuhan, mupas-an og krus, matag adlaw og musunod kaniya. Mga igsoon, daghan ra ba ang nagunahuna na ang pagsulod sa langit mao lamang ang pagsimba matag Domingo, pagpaminaw sa pulong sa Dios og pagkalawat. Apan abi ninyo ang pagsulod sa higpit nga dalan, mas labaw pa niini. Usa kini kakinabuhi sa paghatag sa kaugalingon, sa pag-alagad sa mga kabus, ug sa paghigugma sa tanang mga binuhat sa Dios, apil ang kabuhatan ug ang kinaiyahan. Pinaagi sa sambingay karon, si Jesus nagpahimangno natong tanan nga sa adlaw sa paghukom, adunay mga tawo nga moingon, "Ginoo, pasudla kami sa langit kay nangaon kami og nanginom uban kanimo, naminaw sabmi sa imong mga pagtulunan." Apan motubag kuno ang Dios kanila, "Pahilayo kanako kamong mga dautan kay wala ako makaila kaninyo." Dinhi mga igsoon, gipasabot kita nga ang atong pagkabinunyagan ug ang atong pagsimba kang Jesus dili garantiya sa atong kaluwasan. Bisan og Kristiyano ta, bisan hinimbahon ta, dili ta makasulod sa langit kun dautan ang atong binuhatan o kun kita walay gibuhat nga maayo para sa uban. I hope and I pray that we understand clearly the message of Jesus. And we always remember this, the best way to predict our future is to create it now.